Giangko ni Jensan Lone District Congressman Lorito Atzaron nga gisakripisyo ni ini og gamay ang uban nga proyekto sa syudad aron nga magahinan ang Silway Esplanade. Sigon sa kongresista nga dili lang basta nga boulevard ang tukuron sa maong lugar tungod nga daghan og benepisyo nga dala niini. Usa sa benepisyo ang pagtukod og negosyo sa katawhan sa lugar og ang pagprotekta sa Sarangani Bay. Nga ang atong project priority unta ang atong daghan kay mas urgent, pero because of the vision that has long been in the minds of the people of General Santos, napangitaan natong pagi na ang atong lugar sa unang atong ginalaagan, ang suba ng atong ginasaluman now is a symbol of shared vision having become a reality today that I stand before you. Tungod sa maong proyekto, walay laing nalitok si Kapitan Jenisan Saulon, kundi ang pagpasalamat nga sa pinakaunang higayon sa ilang barangay, pagabuhosan og susama kadako nga proyekto. So dako kay tabang ni no sa mga turista, so makainggan yun ning turista. So dako tabang, and at the same time ang mga yuta diri sa parte diri nga area, so value added tax man ni siya. So makahatag pod og mga trabaho sa ato mga lumulupyo di sa Purok PI og kaning tulo ka purok nato. So dako kong pasalamat nga diri gibutang ang kini nga proyekto. Ang chairman sa Purok 3 ang hilabihan usab nga nagpasalamat sa Lone District Congressman pagkahuman nga napangitaan niini og pondo ang maong proyekto nga ipatuman sa DPWH. Sigun ni Chairman Marvin Gunato nga ang maong proyekto ang dakong oportunidad sa ilang lugar. Dako kayo kong pagpasalamat no nga na-realize na gyud ang dugay na nga ginahandom nga dako nga project nga gihatag sa tong lokal nga panggobyerno. Ang pamilya nga maoy usa sa nagdonate sa yuta nga pagatukuran sa maong proyekto ang namahayag nga sila ang walay laing tumong gawas lang sa pagpadayon sa nasugdan sa ilang apuhan nga manggihatagon og alang sa kalambuan sa syudad. Before, ang among lolo may dream man gyud nga maka very daghan pud siya gipang like ang kaning Bulaong Terminal gi-donate niya. So murag ni follow lang mi sa iyahang gigisugdan, mao nga karon na ay nag-request ang city ug ang sila Congressman Atzaron nga nanginahanglan na pod, so hatag pod namo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Case, Brigada News.